Ang Ginoo anaa kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa pagsaylo busa miadto sa Hesus sa Jerusalem. Didto sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis ug kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati, dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan ug unom ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot og langit nung templo. Nya kini kunong maong templo, matud pa ni propeta Ezekiel nga nakakita ani na ay tubig na nagbaha. Nya kining tubig na nagbaha gikan sa templo, kutob sa moinom, kutob sa mga isda, kutob sa mga kahoy nga motubo og makasuyop aning tubig mahimong buhi. Unya kung dunay mga sakit, matambalan sad aning maong kuan tubig. Nya ang kahoy nga maduol ani magsigig panahon, magsigig pamunga, way hunong. So kining temploha mao ni ang templos Ginoo. Nya kanus amon ta makaingon nga templo na sa Ginoo? Kung magdisko sa sulod adto dito magsugal, templo na sa Ginoo? Muna. Si nakoy nabasahan sa internet, akong gibasa ang mga komentaris ani bang panahon aning selebrasyon sa dedication sa Lateran Basilica. Si San Agustin, kay bag-o pa man ni siyang natukod panahon nilang San Agustin, natukod ni or na turn over ni nato murag mga naa sa mga 350 AD nga San Agustin. Mo biyan ay pagkatao niya nga res 400 AD. Na kunoy usa ka inila kaayo nga philosopher o official sa Roman Empire, ginganlag Victorinus. Kanis Victorinus, porte gyud ka inila, porte ka influential, pero pagan siya, pagano ba? Di siya musod og simbahan, ana. Kausa ko no, ambot nihisgot raman sa si San Agustin nga na ako no'y
nagtupad sila, nag-usa ka gathering ba nga naay tupad ni si Victorinos nga iyang gihunghungan. Ambot dili ba sa kato si Agustin mo iyang gihunghungan? San Agustin nihonghong kuno si Victorinos nga sa ako ba yang kasing-kasing Katoliko ba ako? Nya gitubag sa kuno siya atong iyang gihunghungan na Katoliko. Siya di ko mutuo hangtod na makita ti ka nga musod sa simbahan. Ingon sa kunos Victorinos, nano man day ng bungbong sa simbahan, mao nay makapahibaw natong Katoliko. Kani kuno bang walls ba sa simbahan? Nanong musod magikadiha sa walls sa simbahan, mao ba nay makapahimo nimong Katoliko? Ana, pilosopo gud di. Kamo sa inyong tubag. Kanibang pultahan, kanibang bongbong sa simbahan nga musod kita dinhi aron mahimot ang balaan or mahimot ang tinuod nga Katoliko. Masabi niyo tubag, yes or no? Ang tanawa di wawasan mo katubag. Ang tubag is yes. Yes, yun. Tingnan naman, tinuod ang bongbong dili makapahimong Kristiyano, pero tungod sa bongbong dunay nahitabo nga mga butang sa sulod nga importante kaayo para mahimutang tinuod nga Katoliko. Kanang bongbong, kanang walls maunay nag-determine unsay buluhaton sa sulod. Padanglitan ang bongbong sa kidlap-kidlap. Kana ba may magsayaw-sayaw nga amot brad loloy kasuod ba na ako kasuod ba nang kausa kaduhang ito. Hindi kakita ni mo siyang bongbong, ang design palandaan sa bongbong wa na kay bao nakakonsepto asulod, di ba? Ang kana sa dayang mga bongbong sa butang to mga salon, mga barber shop. O di ba lahi sa sila bongbong. Kay lahi mas activity dito sulod. Ang bongbong sa kanang wall sa mga department store, mga malls, lahi sa na siya bongbong. Ang bongbong sa mga dagko kayo nga mga arena, kanang tuwa dito ang football game, tuwa dito ang baseball, lahi po sila bongbong. Muna ang simbahan, lahi sa siya bongbong. So ang bongbong sa simbahan ug ang bongbong sa ubang mga buildings mao'y nagdetermine unsay activity na sa sulod. Ug ang activity sa sulod dili madisturbo kay ngano man naghatag mag-signal ang bongbong nga mao ni activity dire. Kung wa kay apil ani ayaw sud. Mao na siya. Mo nang nahimo tong istorya sa una, outside the church there is no salvation. Kung di ka musud og simbahan, di gyud ka maluwas. Kaya nga naman, di aman ang activity sulod simbahan sa maning misa, bunyag, kanang pito ka sakramento, more or less, ni amon na himua sa simbahan. Gawas las hilog sa masakiton, na pwede hibuon na tos balay. Pero hapit tanang sakramento ni agid sud sa simbahan. Muna, importante kayo ang bongbong matud pa ni San Agustin. Muna, ididikit gani ang simbahan, pasabot hastang iyang mga bongbong gihimong balaan mo to pagdidikit nato dinhi atong October 9 timing sa no kay November 9 sa day ang dedication sa atong Mother Church. Murag naka-timing sa dawa gid tuyo so dumdumo na sana natong October 9 nga mao na gid na ang handumanan o sana kaning dedication anniversary sa atong dedication din simbahan. Timing kayo nga November 9 sad ang Mother Church na Basilica sa Litran. Karon niingon ang atong ikaduhang pagbasa na ang templo sa Dios mao ang katawhan. Ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Karon unsaon man nato aron ang atong lawas mahimong balaan? Unsa may bungbong sa atong lawas or sa atong pagkatao? Ang atong unod. Kani atong naong ba? Kana naong gud nimo. Mo nay bungbong. Pulos man ta tawo naong, pero magdepende sa binuhatan.
So ang ato sang binuhatan sa atong lawas, mao say mo determine tinuod ba tan Katoliko o dili. Sama sa daning simbahan nga ang gibuhat diha sa sulod, mao say magtimaan tinuod ba ni nga simbahan nga Katoliko ang gibuhat sa sulod. Kita sad unsa man say atong ginabuhat, mao sad nay maghatag og tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Muna si Jesus, ningon siya, gumaning temploha, pasabot niya iyang lawas. Ako ning tukuron pag-usab sa tulo ka adlaw. Nakit-an dayon, nga nabanhaw man siya, ang iya daing lawas, balaan. Templo gid siya sa Ginoo. Nakaron, musta man na inyong binuhatan? Nagpaila ba nga templo mo sa Ginoo? Uy, wa ka kayo ba? Ang templo lagi sa Ginoo, matod pa, naghatag og kinabuhi, naghatag og mga maayong bunga. Sa to pa ang imong lawas og naghatag og kinabuhi, sa to pa templo kas Ginoo. Kung ang mga gitanong sa Ginoo nga mga kahoy mabuhi ug ang mga mananap, mga isda, mga langgam nga gihimos Ginoo mabuhi pinaagis imong lawas, templo kas Ginoo. Pero ikanay mangulo anang illegal logging, illegal quarrying, illegal fishing, illegal mining, nagipatay na nimo ang hinimos Ginoo. Apil na sa tingali ng pagpakolors buhok, kis-kis kilay, paana diri, inom anang pills, siging palaygit, abortion, imo naman ang ipangpatay. Di ba? Di ang imong lawas, nahimo ng templos demonyo nga mo'y nagdas kamatayon. Musbo na kong pangutana, musta maron imong lawas? Templo sa Ginoo o templos demonyo? Di na ka magyaw-yaw na to sa inyo. Kay nigyaw-yaw nimo buhat ay nas Ginoo day. Di na ka mamakak. Di na ka magsigdumot. Manggihatagon kag yuta, imo na nang idahatag ang yuta aron modako ang agianan. Di ka magsigig parking anang agianan. Wa ka maninda diha anang kilitsdan. Imo naman ang gipatay ang imong mamalitay, kay ang mamalitay ari na mas karsada, di matapsingan na sila sa mangaging sakyanan, kay ang imong tindahan na mas kilits dan. Di ba? Anya, templo pa kas Ginoo na o templos kwarta? Na, matod pa ni Kristo diri ay ayaw himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Lagot kay si ana nga kanabitang ang sentro na sa templo mao na ang kwarta. Mabitan na din, hindi yung sentro na to ang kwarta. Unsa may sentro na to? Ang slot. Ang pagbaligya og slot. Aron na duna kay divine unity, prosperity, and satisfaction. Dili ang kwarta. Nya gusto ka og divine unity, prosperity, and satisfaction. Gusto ka na, dili. Gusto? O palit og slot. Di ba? Pasabot, ang sentro diha kay nahigugma ka sa divine unity, prosperity, and satisfaction. Mo nang mugamit kag kwarta para ani. Dili kay mugamit kag kwarta aron magnegosyo. Kanabang mura bag moingon ka ba nga makaginansya ko ani mo to na maligya og baka, mga salampati, mangilis og sinsiyo, at ano bang money changer ba? Ang tumong pangwarta. Nya ikaw pa dir na maligya ang mga anang divine DOPS, SBF, MM. Nangwarta sa ka. Magbantay sa ko nga di ko mangwarta. Kung saon man, gamiton siya aron pagnindot sa atong buildings sa simbahan. Kay lagi, ang building kung atong ayuhog buhat o ipakita nato nga maoning lugara ang gamitonon sa pagpundok sa katawhan sa Dios, ang activities ni anang maong building mahimong maghatag na balaan ang maong lugar, holy place. Muna inigtukod na to sa atong kumbinto, kinahanglan mo kita gyud nga kining building nga kumbinto, dili hotel. Na adto dito ang pari o ang madre. Mo check-in. Pwede makapuyo ang madre pero dili na check-in kay holy place. No?
duda man muna ako anak mo puyo diha nga maghimo ta dihag multi-purpose hall diin anha diha ang mga organizations maghimog ilang opisina aron mumlambo ang ilang organisasyon sa lay minister, sa katikis, sa FLA, sa mga youth o uban pang mga organizations nya sa babaw social hall ana mo na to mga training mga seminar nga Kristohanon aron mulambo ta di na siya balaan ng mga buhat mo na palit mo slat aron matukod ni ang tumong aron na atay pagpalambo sa simbahan ana na siya wa ko mangwarta jutay ra maisod na po gamay sa akong bulsa oy wa ko isod anay kanang palit og slat wa jud ko isod ang ako paganing stipend ipalit sa nakog slat kay ngano man kutob sa mopalit niini makabaton sa tubig nga naghatag og kinabuhi kay templo sa Dios ang atong tukuron dili basta-basta ug usa niining makabuhi nga tubig or grasya maunang divine unity magkahiusa ang imong kinabuhi prosperity malambuon ang imong kinabuhi dayon satisfaction kanabang naa kay gitawag og contentment in life daghan kay karon daghang kwarta why unity dako sila nga clan kay mga lumad na clan na nag-away nagbinungulay murag way mga silingan pero mga paryente ra o di ba yakinahanglan tag unity naay mga tao karon nga nangalusno ang ilang negosyo nangalusno ang ilang kinabuhi nganuman wa nay simba-simba wa nay ampo-ampo kwarta ra gyud nauna nanga-stress ko naghiko kong uban kay wa nay prosperity ana labaw tanan naasay prosperous kay mga tao nga magsige tagyon ngigaan induta nagkinabuhi grabihan induta kinabuhi pagkasunod adlaw nahibaw-an lang naghiko nganuman why satisfaction kinsay makahatag ani ang templo nga mao si Kristo asa mo na makita diha sa atong pagpakighiusa sa dako nga simbahan labi na gyud dinhi ron sa San Vicente Ferrer Paris kay naa sa Mama Mary mao nang DOPS SBF MM lingo-lingo mamugi explain lang na nako ba kay dedication ba yaron may na makahibaw ta nga kanang imong gipalit nga slot pagpalambo sa simbahan og mahimo na sad kang tuburan sa makabuhi nga tubig sa grasya sa Dios tuo mo congratulations ug wa mo motuo simba mo sa bugma sige nindog na ta mga igsuon ang atong manunubos nagpuyo diha sa buhing templo sa iyang simbahan busa kita nga mga bahin ining maong templo mudangop usab sa atong panginahanglan ug muingon amahan pamatia kami amahan pamatia kami nga ang simbahan lukop sa kalibutan mutubo diha sa kayusahan ug pagtuo pinaagi sa pagkamasinugtanon ngadto sa atong Santo Papa magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami nga ang kanasuran magpuyo diha sa kalinaw ug magsalikoy sa kasinang ug panag-indigay magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami nga anang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kahupayan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hukom sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalumpuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong mga pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo amahan pamatia kami alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo
Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mamahimong mga buhing bato sa walay katapusang templo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, gibanhaw mo ang lawas sa imong anak na mao ang templo dinhi sa kalibutan. Hatagi kami sa mga grasyang among gikinahanglan aron kami motubo isip imong mga bahin sa usa ka lawas ni Kristo. Pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo.